mga bay, gigutom ni. So nami karon ni John Lanshaw. John Lanshaw mga bay. Ato ning tanawon kung lami ba nila sudan. Siya ilang sudan hidaw blidaw. Siya na. Sampay na. Lanchaw. Uy, sira di uy, Lanshaw. Natambaka. Natambaka. Oh, kana lang ato. Oh, isa ko din. Ya, siya pa. Sa inyong content, yung channel mo, subscribe ta. Hindi kab-kab. Ako to ni pahit ni mo pan burikat. Dumdum ka? Burikat ka to, day. Oh, pan burikat. Dekat-dekat. Isa pa. Ah, nasa Paklay din. lechon paksiw. Lechon paksiw. Nga manok no? Paklay. Ayun sa paklay buk. Wa mo'y gulay no? Wala din. Oh, kuan lang. Ang baka lang. Baka? Oh. Ano baka? Kani, asa man eh? Baboy. Baboy din eh? Sisi. Kani? Imo ha? Sa kini. Lanchaw. Ano may mo? Lanchaw. Gat ang baboy, lanchaw. Okay, usasad ka kuan. Ito mo na. Uy, kato na lang kuan. Paksiw na manok, usasad. Okay, sige. Mga on siya tanin nyo ha. Okay, mga bay, mga unat tanin mo. Yeah, lanchaw. Lanchaw? Lanchaw. Urag balbakuwa style siya. Balbakuwa. Ayan, kuan. Ilaw ko, ilaw ko. Sarap tinidor sa taron kaya. Nya, gata dito paksiw dito. Lanchaw na yabo na. Gamay yung kanyang sudan, may gamanan. Dahil niya ako tubig ha. Mga. Montindo. Montindo daw ya. Ang serve sa ilahang kuan ka ng nilatang baboy is 35. Nya ang lechon paksiw is 25. Nya ang ilang lanchaw is 30. Nya 10 ang kanon. So, anak-anak siya mga bay. Mana ka? Makanan pa ka? Oo. Kutumahaw. Yes, ito. Yun ako kapila. Para na we. Nami mais dong, mais. Mais. Ay, tayo na. Kanon isa. Ay, natumba. Ikaw may dikit. Ini mo sa. Hindi ka gahit ng gulong karne. Ito nga. Naduot. Ha? Mani? Hello? Hi, good morning. Good afternoon, ha? Ay, wala yung mineral? Mineral ba? Batol ba? Batol. Mineral ako, ah. Wala rin mineral. Hello, bye? Yes? Kanon na ba isa? Saon sa man? Tensa kay di kay ko makadungog ba kay kanang na ako sa Dapin Highway. Panha kay sakyanan. Naasa? Oh, na ako Cebu karon. Available pa katong set na to nya haplas butter, shampoo bar o conditioner bar ang available sa kuha katong set. Oh, katong 550. Oo, available. Gamay na lang jud, dapit na mahurot. Asam ni pitin nyo ha? Pwede ka man na ito ipa-deliver. Di amang ko diri sa Lapu-Lapu. Ikaw, asa may location day, ma'am?
Sa? Na kay sister diri, pwede na sa dito na ko ipatod. Sige ha, message lang ko ha. Keep in touch lang. Thank you, thank you. Oh, God bless. Bye-bye. Triple itong trabaho ni mga bay. Dilagpat ha. Yung tawag order sa ito ang beauty products. Kanila kape na to. Ang sabaw. Wala kay mineral diha? Kung wa, mantinjo na lang po. Mulot ng sabaw na to. Kalas po kakanon ka, may lang kanon mo. Hindi mo na niya? Daghan pa kayo ng juice eh. Ha? Daghan kayo ng juice. Oh. Thank you. Isa to bro. Kaysa maglungat pa ka, gasog ka gas. Gasog kag tubig. Kurente pa, kaya magtuga man ka maglungat. Uy, Ming. Kuya ako ba mo eh. Mapilog mukbang si Ming Ming. Ala, nabi magpa-deliver ka alas 3. Hindi kap-kap akong YouTube. Makontent ninyo, te. Mukbang. Mukbang, PC, subscribe. Kaon-kaon ba? Din kabalik niya mo rin, te. Sige Ming agi kayo nagpatukod ng nagpatukod mi diri balay. Nya gigutom na mi ba? Ngita mi kananan. Timing diri na pwede. Gaibok. Gaiba. Ming kaon ka na. Dalo. Hoy, ayan mag-away. Nangunaw ka? Wala ba ka mangunaw? Pukul ba rin? Magda ko nila. Awa. Lagi tekore. Agoy na may susunata ka kusugod at susunata ni Agi. Kadunggan baka to. Kaliinas kong tiyan lang, si Tupli. Dapat kape man ako. Talagsarog ko mo surprise mga ba? Ano mo, tawag? Oy, sunasta, ginawa tabang. Ano ba? Gusto! So, mora to atong mukbang karon mga bay, nahunong takay. Na may sunata. Impas na. Impas na pre, pag-bye-bye po nila kay itong una, nagtalikod, lagi ka, wagi ka nag-bye-bye. Ingko to anak. Ingon ko sa iya mga bay, libriha po ta diya, ang sa po na nga. Si ako ramay sige libre ni mo. Ang ko sa iya, libriha po ko sa high pod.
Wagi ko libre ha mga bayad. Ako'y nagbayad. Ayahay kay ni uyabali kay ako'y mabayad. Ang bahay may mabayad. Pwedeng yaya. O sige, babay na ninyo tanan. Daghang salamat. Dinira ko to among mukbang.